Kini ang mga tawag sa kaslunod. Ikadalawang tawag nila ni Paul John A. Apas, Litaw, anak nila ni Narito Apas ug Chona Angayan, nga nagpuyo sa Tudela Camotes, ug ni Faith S. Donaire, Dalaga, anak ni Dioscoro Donaire Jr. ug Juliet Sungahit, nga nagpuyo sa Mandawi City, buot magpakasal sa bulan sa Setyembre. Ikatulong tawag nila ni Wendell S. Bazarte o Litaw, anak nila ni Leo de Gracio, Leo de Gario Bazarte o Mercedita 70, og ni Irene L. Salvacion Dalaga, anak ni Edison Salvacion og Edelita Lucanias nga nagpuyo sa Mandawi City, buot magpakasal sa bulan sa Agosto. Ikaduhang tawag nila ni Joseph Irvin P. Alfafara o Litaw, anak nila ni Francis Raymond G. Alfafara o Ferlin Sandy Pangilinan o ni Rene Hart B. Omolon Dalaga, anak nila ni Nisitos Omolon o Angelita Baonsit nga nagpuyo sa Mandawi City, buot magpakasal sa bulan sa Agosto. Ikaduhang tawag nila ni Cyprian B. Aves o Litaw, anak nila ni Julieto A. Aves ug Lani N. Bensulan nga nagpuyo sa Tuburan, Cebu, ug nila ni Giselle A. Limosnero Dalaga, anak ni Zito D. Limosnero ug Evelyn O. Apaw nga nagpuyo sa Tuburan, Cebu, buot magpakasal sa bulan sa Agosto. Unang tawag ni Janinho Ray G. Okmeha Ulitaw, anak nila ni Domingo L. Okmeha ug Anita D. Galaura nga nagpuyo sa Mandawi City, ug ni Mitzi Mariti Abadia Dalaga, anak ni Felipe Jr. M. Abadia ug Maria Lourdes O. Chu nga nagpuyo sa Mandawi City, buot magpakasal sa bulan sa Oktubre. Unang tawag nila ni Mark Julius Asenias o Litaw, anak ni Porfirio Asenias ug Maria Merlin Cuerda nga nagpuyo sa Mandawi City, ug ni Mark Selki N. Espinosa Dalaga, nga anak nila ni Jupiter Espinosa Jr. ug Ana Natividad nga nagpuyo sa Lapu-Lapu City, buot magpakasal sa bulan sa Oktubre. Unang tawag ni John Vincent P. Densing o Litaw, anak ni Eric A. Densing ug Emma P. Paglinawan nga nagpuyo sa Mandawi City, ug ni Desiree Soliano Dalaga, anak ni Ligaya V. Soliano nga nagpuyo sa Mandawi City, buot magpakasal sa buwan sa Agosto. Unang tawag nila ni Enrique A. Platil o Litaw, anak ni Vidal M. Platil ug Jocelyn B. Autida nga nagpuyo sa Mandawi City, ug ni Wendelin S. Gulim Dalaga, anak ni Alex P. Gulim ug Merlinda C. Sulit nga nagpuyo sa Mandawi City, buot magpakasal sa bulan sa Agosto. Unang tawag nila ni Earl Japet G. Rojo o Litaw, nga anak ni Ananias C. Rojo ug Nelly U. Gukong nga nagpuyo sa Cebu City, ug ni Emeline A. Platil Dalaga, nga anak ni Vidal M. Platil ug Jocelyn B. Autida nga nagpuyo sa Mandawi City, buot magpakasal sa bulan sa Agosto. Mao kadto atong mga tawag sa kaslunon. Kung aduna kamoy mga pangutana, palihugduo lamang kamo sa atong opisina. Maayong buntag pag-usab mga igsuon. Sulod niya itong Santos nga misa karon na akong ilakip kining mosunod nga mga intensyon. Misa pasalamat to the Blessed Virgin Mary, Sr. Santo Niño, Sr. San Jose, San Isidro Labrador ug San Pedro Calungsod, gihalad ni Jesusa Luzano. Misa pasalamat to Sr. Santo Niño, Sr. San Vicente Ferrer, Venerable Teofilo Camomot, Mother of Help, Perpetual Help, Medalla Milagrosa, St. Joseph, for good health, graces, and blessings we received. Gihalad sa Carbonilla family. Misa pasalamat to St. Joseph and all saints and angels. Gihalad ni Maria and Judith Advincula and family. Misa pasalamat to St. Joseph, St. Anthony, Sr. Santo Niño, and Mama Mary for continued good health, for safe travels and family unity. Gihalad nila ni Tony and Vita Veloso. Misa pasalamat for all the blessings and received and good health. Gihalad ni Amabel F. Manzano. Misa pasalamat to St. Clare, St. Francis of Assisi, St. Padre Pio, Santa Filomena, St. Anthony of Padua, and all saints for intercession received. Gihalad ni A.B. Misa pasalamat for all the blessings and good health received.
gihalad ni Lucirel J. Ferolino. Misa pasalamat to Lord Jesus, Mama Mary, Sr. Santo Niño, St. Joseph, Birhen sa Regla, Birhen sa Guadalupe. Sa adlang natawhan ni Cheryl B. Dabon for good health always, gihalad ni Cheryl B. Dabon. Misa pasalamat to St. Joseph, Sr. Santo Niño, Birhen sa Regla, Birhen sa Simala, sa ika-56 nga adlaw natawhan ni Padelo Rico Alvarez. For good health, peaceful life, more graces of the family, blessings, patience, love of home, palayo sa disgrasya of temptations, gihalad nila ni Wendell, Derek, JD, and AG Cabag. Misa pasalamat for all the blessings received, offered by Gloria Buendia. Misa pasalamat sa Birhen sa Regla, St. Joseph, Mama Mary, for good health, good relation, ug sa mga grasya nga nadawat, gihalad ni LV Danyo. Petition. Petition for complete recovery of Mario, gihalad ni Mario and Judith Advincula and family. Petition for the enlightenment, conversion, and deliverance of Gracelyn and Loradel, gihalad ni Romeo Ibanez. Petition for special intentions, gihalad ni Leticia Cabahog and family. Petition for passing the civil service exam of the Cebu City Government CSE Review Class Batch 2, gihalad ni Mael Icalina. Ato usab ilakip kining mosunod nga mga kalag. Sa kalag nila ni Leticia Melinda, Josefina ni Serato Sr., Diego Aquilina, Demetrio Jr., Samuel, Dr. Co, Cristina Antolin ug tanang kalag sa purgatorio. Ug sa kalag nila ni Albert Celia Rizalde Insay Pando Alexander, Gemma Josefina Edelberto ug tanang kalag sa purgatorio, gihalad ni Vivian Carbonilla and family. Sa kalag nila ni Seferino Sr., David Hinoveva Leticia, Cesar Sr., Erenia Alfonso, Ana Corita, Maria Evangeline, Nina Adesa Edelberto, Eulalia, Josette, Amadeo, Amado, Magdalena Lily, Marilyn Celia o tanang kalag sa purgatorio, gihalad ni Niserato E. Carbonilla Jr. Sa kalag nila ni Temestocles Amelie, Ateliana Samuel Jr., Eduardo Alexander, Linda Ronnie Nicanor, tanang kalag sa purgatorio, gihalad ni Maritrixia Y. Carbonilla. Sa kalag nila ni Edwin, Neil, Joseph, Ralph, Jose Ralph, Feronides, Lucio, Pastora, Albert, Steve, and also sa purgatory, gihalad sa May and Suico family. Sa kalag nila ni Ryan, Nerissa, Paterno, Adela, Roberto, Sotero, and also sa purgatory, gihalad nila ni Mario and Judith Advincula. Sa kalag nila ni Juanita, Emiliana, Maria Nieves, Marieta, gihalad sa Vega Cabrera family. Sa kalag ni Angel, gihalad nila ni Rafaelita de la Merced and children and Gonzaga family. Sa kalag ni Rolando Ray, gihalad ni Eddie and Evelyn Sanchez. Sa kalag ni Jose, gihalad sa Bendia family. Sa kalag nila ni Hilaria, Ricardo, Virgilio, Cecilia o tanang kalag sa purgatorio, gihalad ni Lucirel J. Ferolino. Sa kalag nila ni Virginia, Pasita, Nestorita, Sweetzel, Anne-Marie o tanang kalag sa purgatorio, gihalad ni Paula Rose na Parate. Sa kalag nila ni Paula Bernardo, Quirico, Dario David, Telma Wilfreda o tanang kalag sa purgatorio, gihalad ni Renato Naparate and family. Sa kalag nila ni Hilaria, Cecilia o tanang kalag sa purgatorio, gihalad ni Annabel F. Manzano. Sa kalag nila ni John David, Lord Alfred Iluminada, Constancia Baliling o tanang kalag sa purgatorio, gihalad nila ni Wendell, Jeric, JD and AJ Cabag. Sa kalag nila ni Rufa Abondio, Samuel, Alejandra, Lilian, o tanang kalag sa purgatorio, gihalad ni Remus and Barbara. Sa kalag nila ni Esperanza, Fe, Jose Modesta, Herman, o tanang kalag sa purgatorio, gihalad ni Ryan Bustamante and family. Sa kalag nila ni Rodolfo Apolonio, Patricia, Conchito, Saturnina, o tanang kalag sa purgatorio, gihalad sa Cabana family. Sa kalag nila ni Jose Benemile, Jose Gloria Sr., Josette o tanang kalag sa purgatorio, gihalad sa Bendia family. Sa kalag nila ni Esperidion, Gilberto, Manolita, Alfredo Sr., Alfredo Jr., gihalad ni Jacqueline Quino. Sa kalag nila ni Chafista, Remehia, Hana Alfred o tanang kalag sa purgatorio, gihalad sa Pasio family. Sa kalag nila ni Juan, Restituta, Arcadio, Erenia, Gualberto o tanang kalag sa purgatorio, gihalad ni LV Danyo. Sa kalag nila ni Mariano, Tranquilina, Severiano, James Michael, Yonila o tanang kalag sa purgatorio,
gihalad sa ni Asuncion Tan and family. Sa kalag nila ni Asterio Sr., Remedios, Emalin, Riaster Sr., Rio Frosina, o kanang kalag sa purgatorio, gihalad ni Asterio Jr. Ugalang sa kabus nga makalag sa purgatorio, ilabi na sa katuyuan sa tanang sakop sa servants of the suffering souls. Apostolate. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Magsuon uban kanato karon si Father Dindo Yuzores, Parish Priest sa Kansuhi, Argao, Bukirang Parokya. Uban siya kanato karon, kaya na siya tuyo na to. Garo maandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa, dini ika napulog siyam nga Domingo sa tuig, ato nang hinulsulan ang atong mga sala.
kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala, dadon dagita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. Makagagahom ug buhi nga Dios, ang imong espiritu mao'y naghimo kanamo nga mga anak, nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimo og amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo, ug dada kami nga sa langit ang gisaan nga kabilin. Ini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Apan si Elias mismo mipadayon og balik usa ka adlaw nga panaw ngadto sa kamingawan. Og miabot siya og milingkod sa ilalom sa kahoy. Og nangaliya siya sa Ginoo
nga mamatay na unta siya. Miingon siya, maayo pag mamatay ako, Ginoo. Unya mihigda siya o nakatulog ilalom sa maong kahoy. Unya may anghel nga mihikap kaniya og miingon, bangon og kaon. Mitan-aw siya og nakita niya sa dapit sa iyang uluhan ang usa ka pan ug usa ka tadyaw nga tubig. Mikaon og miinom siya ug unya mihigda pag-usab. Og mibalik pag-usab ang anghel sa Ginoo og mihikap kaniya og miingon, bangon og kaon, kay tingali unyag dili ka makaagwanta sa panaw. Busa mitindog siya, mikaon og miinom, og nabaskog siya og nakalahutay sa iyang panaw sulod sa kap-atan kaadlaw ngadto sa Sinai, ang bukid sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Tagamtama o tanawa ang kaayo sa Ginoo. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdayeg maania kanunay sa akong pagba. Pahimayaa ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog ka nako malipay. Himayaa ang Ginoo uban ka nako. Magambahan kita ang pagbayag sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya. Ug giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Paglaon kamo kaniya, aron mo sanag kamo sa kasaniya. Ug ang inyong mga nawong dili manglipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Nagamtama o tanawa ang kaayo sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo.
ngadto sa taga-Efeso. Ug ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios, kaya ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo, ilhanan nga kamo iya na, ug garantiya nga moabot ang adlaw, palawason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot o kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay o pag-insultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligutgut. Hinunua, pagkaluy-anay kamo og pagbaton og malumong kasing-kasing alang sa usag-usa, og pagpinasaylo ay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, kinahanglan nga maningkamot kamo nga mahisama kaniya. Kinahanglan magkinabuhi kamo diha sa gugma, ingon nga gihigugma kita ni Kristo, ug gitugyan ng iyang kinabuhi alang kanato, sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Himayaon ka, Alleluia, ang labing gamhanan nga atong Diyos. Karon ug sa gihapon, Alleluia, ug sa katuigan nga tanan. Himayaon ka, Alleluia, ang labing gamhanan nga atong Diyos. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ginutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Ang mga Hudiyo nagbagulbol batok kang Hesus, kay mingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Busa mingon sila, dili ba siya sa Hesus ang anak ni Jose? Nakailang kita sa iyang amahan ug inahan. Busa nganong mingon man siya nga gikan siya sa langit. Si Jesus mitubag, ayaw kamo pagbagulbol. Walay makaari kanako gawas kun ang amahan nga nagpadala kanako magdanig kaniya ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tawo tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakaton gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios, maula may nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang kaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang kaon nining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil mo ikaw, Greetings from Parokya di San Isidro Labrador, Kansuhi, Argao, Cebu. Kaninyong tanan, mga igsoon ko ni Kristo, Monsignor, o sa team of pastors, pinuluhan ni Bishop Mediville, o sa itong kababan ng mga team of pastors, Father Jerome, Father Prudence, Father Glenn, Father Josephus. Kaninyong tanan, mga igsoon ko ni Kristo, maayong buntag. Do not be surprised why I am here. But nga ako din for God's reason and God's time. Kaya lugay na kung naghangyo gyud nga makanhin ninyo ning atong parokya sa His National Shrine of St. Joseph din sa Mandawi. Sa Ginoo ako si Reverendo Padre Dindo Kataliwalaan Yusores. 12 years na sa Ministry of Priesthood usa ka Archdiocesan. Na-assign ko kasamtangan karon sa parokya di San Isidro Labrador sa Kansuhi, Argao, Cebu sa southern side, southeast. Bukid ni siya gikan sa lungsod, dunay 12 ka kilometro pasaka ka sa bukid. So mo ni ang parokya nga akong na-assignan kasamtangan karon. Balik lang ta sa history. Last 2021 nag-celebrate kita og 500 years of Christianity. And then along with the celebrations, to highlight the celebration, usas mga program o ang pagtukod og mga parokya. Ug kaning akong naasaynan ron, parokya ni San Isidro Labrador, muni usas mga nabunga no niadtong maong programa ug mapasalamaton nga nasod sa Pilipinas ug kitang mga gifted sa Kristyanismo nasod sa Pilipinas nga nakatukod no bahin ni maong mga simbahan. Ug usa ni ang pinakabago, the newest parish in the Archdiocese of Cebu. Doon na siya 5 ka barangay nga sakop ug dunay 22 ka chapels ug 99.99% sa akong mga parokyano mga mag-uuma. So that was September 20, 2021 ang iyang erection ug iyang installation together with my installation dungan ang iyang tukod o iyang pag-install nako. So karong September 20, ika 4 years na mo. So 4 years na sad ko dito. And our good Auxiliary Bishop Mediville Billones, siya mo yung nag-install nako dito. Siya mo yung saka dito una no, sa bukid. And then na ako rin din with you in this parish, no, this National Shrine of St. Joseph, to bring the voice, no, manuktok, no, sa inyong malumong nga kasing-kasing, mangyatagong kasing-kasing. Doon ako ikakampi karon sa atong reading si San Pablo ngadto sa taga-Efeso. So palabihon nato ang kaayo pag pinasayloay, pag tinarong, no, binukutan, pag tinabangay sa usag-usag. Na ako din manuktok karon ni maong misa o sa mga misa no umaabot kinaamon ko'y ipangayuan naman ko nila no, o kanang video clip niya ang pari na nga mumisa mo i-explain. Mga igsoon kasi nati, part of the reflection, my dear brothers and sisters in Christ. Ang Ebanghelyo nato karon is actually pointing out about that bread that we have to eat for us to have life. Ang pan nga atong kanon para makbaton kita og kinabuhi. Ngano man nga ingon ani man no, this kind of kana bang statement no o istorya nga worth reflecting tungod kay sa pagkatinuod ini atong kinabuhi, we need to be always alive. Because ang tao nga patay, wala maginang ang gisulti ni San Pablo ron, dili gina niya mahimo ang katarong pagtanaw sa mga nanginahanglan. Munang daghang mga tao nga gitawag nato og quote-unquote
Kana bang walking dead? Di ba? Kana bang mga tao nga, example, na yung mga nanginanglan, unya, wa nimo tagai og pagtaga, di ba ang term ana sa Tagalog, patay mali. Di ba? Walang paki. So inana, so meaning they are alive but they are dead. Kani mo'y dako kayo nga pamalandungan para nako, it's because many times sa mga tao o kitang mga katawhan ning kalibutan daghan kayo nato nga they seems to be alive but they are dead. To whom shall we find that we truly alive? And this is the message of the gospel today. Nga muduol ta sa Ginoo, we partake so that we receive Him in us and we become close to the Lord. Kaya siya may source of life. Di ba? When we part away, the Lord, muna nga tumaigsoon, we must invite them to come to the church. So that daghang mga tarong, no? Sa punto ni Mabunga, ang punto ni San Pablo, nga daghang mga mangyatagon, mapasaynoon, unang daghang mga taong gigutom because there are people around us are very much unaware that they are dead. In fact, no, di ba? Munang ako ning gi-share ninyo because ang akong kasinatian dito, pag-install na ko dito last September 20, 2021 ni Bishop Bedefil, hinumdum mo pag December 16, that year, usay na hitabo na to, nag-audit kita. Ug ang among lugar, akong nasaynan, 10 pa man mi dito, no charge. Wala mi parokya. You can see now unya later sa video clip. Kuan pag yun, tag 10 pa kami. No? Wala yung simbahan. Una among diha mi magmisa, magbunyag, magmeeting, iwa may parokya. Remember, 99% akong mga parokyano mga mag-uuma. Lisod kayo pagpangita og financial funds o resources. Pero with that, human sa audit, nakita sa mensahe sa Ginoo and how we must together keep alive aside from this draining, very frustrating, disappointing, and painful na experience. Kay ibutang ka dito, gikan ko eskwelahan for 8 years, director principal sa atong Archdiocese sa Subo, and principal. And then gibutang ko dito, and here comes gi-audit pag yun, luwa pa yung simbahan. Naguba pag yun among tent. So unsa may neta mo, that was December. That was supposed to be the season of love. And then atong tugutan ang sitabo nga mamatay ta. When we do not eat the bread of the Lord, kung di ta close sa Ginoo, kinuuray, love will never nourish. Love will never be possible namong tanan dito. Kay you know what? Sa ako ang misa dito, nagbisa gyapon ko because I believe that there is grace that will help us sustain ning ato ang kahimtang karon dinis bukid. Wa mi masakai dahil nitong tabang because di masunod ang mga krasada. Kundi daghanang mga kahoy. Munang akong gibuhat ang mga halad nga ilang gi-offer nako na magyapoy mga sinsiyo, no? Mga tag 20 ano. So ako gitigom niya akong gipalit og bugas. Niya ang akong offering nga ilang gihalad, akong gipamalit og bugas. Ako'y nangunay panghatag sa mga tao. Dili man mahatag tanan dayon tanan, by reviews nako kanilang sang ang pinakatabangon lagi kay maura sa gimahatag nato. Sumuon na response sa San Pablo no sa episo nga iyang panawagan. But it can only be possible if we are close to the Lord. We remain always alive. Bisan man sa unsa ka bugat o kadako ang problema sa kalibutan nga atong gihambin karon. There are so many different forms of mga pangitabo sa itong kalibutan. But if we only have that spirit of being alive because the Lord is with us, then walay dili nato malabngan, walay dili nato magmadaugon niini. Munang dito, pila ka misa, akong ipalit na akong bugas, akong ipahatag sa mga tao until few times, no? Na nangabot pila ka bulan. Wa mi ngit-ngit kaayo, no?
Wa mi tubig bisag bukid na mi mga sources of tubig electric driven naman. Nya wa may kuryente. Way suga, no? Nagsulay ko og gamit og kanang krudo. Nalipat ko nga na ito mga mong balay, no? Ang among kumbento. So, usa man wa may suga, no? Ngit-ngit kaayo. So, ang among tubig sa lisod, ako hakot sa kong tubig. Na ang mga tao sa magmisa mi kada adlaw. There we find that strength that comes from God. And that's what we experience in this invitation of the Lord in the gospel today. That only if we do not lose hope, but rather we seek the strength that comes from the Lord. But by meeting Him towards the assembly, this Mass that He wants us to partake every time, every day, to the utmost of our availability. Yang Ginoo pirmi lang na willing to give us, what we want. Muna nga mga igsoon ko ni Kristo, muna ang kasinatihan, look what happened to us right now. Nagtukod nami. Una, tent lang balik, no? Kaya wala pa man, no? Pag after last year, 2023, 2 years after, naggunahon na ako, nagtukod nami tent balik. Okay? Then after that, we pray over, kami mga parokyano, then we try to somehow among pamatudan ang amuang gidamgo nga magtukod gimig simbahan. We face head on. Bisag wa mi kwarta, no? Wa mi kwarta. Pero among gisalig kanang inana kabuhi. Ang tanan bisag way kwarta, but if we do not begin anything, we do not have something to finish. Unang nagplano ko adto ko ni Archbishop Palma, I'll ask him, I will write a letter for endorsement to have this kind of mission appeal to people. Dagan mang manghatagon, wala gyud siguro pay nangayo. No, dagan man jud manghatagon, nagpakamatay pa lang, no, nagpakamatay mali pa lang. Mo ni nga ang nitabo among yes, until now we can see now the video clip later. Nanami sa 65% sa tong construction. This is the ika-20 nga parish ni, ika-20 nga parokya ni nga akong gimis na pil. As I've said, wa mi kwarta dito. 19 parishes na akong namisyon na pilan. And mo nang nanami 65% sa mo ang this is because itong construction karon. Pero kulangan pa kay migdaghan, no? Kabilya, mga atop, among sin o graba, mga lublaks, ang pagsweldo karon ugma sugod ugma nagtangtang og katunga sa trabahante. Wa na koy kasweldo. Mo nang nangita jud ko paagi. Salamat kay na karon na schedulean ko nga maka-mission appeal no mga igsoon. Mga na ako dinhi this is the fruit of how we stand gikan sa among nadawat panahon every time we find nga magkatapok mi pinaagi sa Santos nga misa. Why mo surrender? We do not surrender sa mga pagsulay. Mo surrender tas Ginoo, no? Matud pa. So mo nang we believe karon nga naa miron ninyo, maubanan mi ninyo, and as we continue this mass, we made the Lord in His blessings impart on us that spirit that is the call of Paul in the gospel today. And we may, as we eat the Lord, we partake in this banquet, we continue to live out what we have received. And that's the spirit of closeness to the Lord. And no one will die from it. Basta sigitang magpadayon na atong imong tinuod ang mga mensahe sa Ginoo sa atong pagdawat kaniya, sa pagkatinuod na agid ang grasya sa kanunay maglihok kanato ug ang kapasayloan sa atong mga sala, atong mga mahimo ug along the way in our lives. Kay gusto sa Ginoo nga we always be alive and be always the hands of His continuing mission for salvation. Munang mga igsoon ko ni Kristo, we need your prayers. As we also be praying for you to continue to be always close to the Lord, so that at all times we continue to be alive, especially in times nga naay mga nanginahanglan, especially in times that we are tried in our journey sa atong pagtuo. Hinaot ang Ginoo ug atong mahal nga patron Senior San Jose ug atong patron sa ang parokya sa bukid sa Isidro Labrador. Kanato sa kanunay manalangin sa grasya sa pagpabiling matinud-anon, pabiling buhi
sa tanang higayon sa ngalan sa pagdaig o sa atong pagtuo ngadto sa atong makagahom nga Dios. Amen. So, salamat, Padre, sa mga dinhi sa Santos nga Misa. Jesus is the bread broken and shared. So also, Jesus is not for us to keep. Jesus is for us to share. Manindong palihog. Nagatuwa ko sa Diyos nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O ang Jesucristo yang nga nakabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, sakit sugod ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay, ilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulukadlaw na banhaw, isa ka sa langit, nagalingkod sa to sa Diyos na amahan, nakagagahom sa tanan. Ikan dito, balik siya, aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Sa tumang pagsalig sa Diyos atong mahigugmaong amahan, mudangog kita kaniya, dala ang atong mga pangamuyo. Magampo kita pagingon, mapo ang urong Diyos, dungga ang among mga pagampo. Mapuangurong Dios, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, mamahimong timaan sa paglaong niining atong kalibutang buak. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan nga nagkatigob dinhi, aron pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, matudluan pinaagi sa pulong sa Dios, ug mabusog sa iyang lawas ug dugo, ug sa ingon makabaton sa kahimpitan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pamilya nga nahimulag tungod sa bisan unsang hinungdan, makasinatig kahupayan o kaalim pinaagi sa grasya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga idaran, ang mga masakiton nga nanag-anto sa balatian, mahupay sa makaalim nga presensya ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuohong mitaliwan gikan niining kinabuhia, makadangat na sa langit nung puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, dungga ang among mga pag-ampo, ug pasinatia kami sa imong kalumo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Tungo
Mga igsuon pagampo kamo aron kining atong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Dios nga gamhanan, maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, ug himuha kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among ipangayo, inaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos Samahan, Diyos nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, nihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel nga santos sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo,
nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dapat kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dapat kini ug Panginoong kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago tunay nga kasaputan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangya ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong sibahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang Santo Papa, ni Jose mga arsobispo, sa kaabang nga mga obispo, Bishop Ruben and Bishop Medifil. Ug sa tanang mga pari, hinumdumi usab mga igsunan nga matay. Malaon mabanaw sila, tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dadaas lang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naon. Kaluoy kaming tanan. Imo kaming angayan na makambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila may ko nga daygon, ug may ko nga himayaon. Inaagi na Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, ihatag na kanimo makakagahon mamahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan. Atong gamiton ng mga pulong, kagitudlo kanato sa atong manunubos.
Ngay mo kaming lusun sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o gahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita ang atong paginigsuunay. Peace be with you. Peace be with you. Kini mao si Jesus nga atong Ginoo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkite. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug magamping kanamo nga makanunayon diya sa kahayag sa imong kamatuoran. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Maglingkod balihog kadit lang. Mga pahibalo. Una, ang atong second collection karon alang sa mission appeal para sa San Isidro Labrador Parish, Kansuhi, Argao, Cebu. Usbon ko ang atong second collection karon alang sa mission appeal para sa San Isidro Labrador Parish, Kansuhi, Argao, Cebu. Atong tan-awon ang video. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat sa imong kaayo. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat, among inahan sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami magpasalamat sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami magpasalamat. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat sa imong kaayo. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat, among inahan sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami magpasalamat sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami magpasalamat. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat sa imong kaayo. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat. Ikaduha, ang atong second collection alang sa St. John Mary Vianney Sunday ni atong August 3 ug August 4 niabot og 30,875 centavos and 875 pesos and 75 centavos nga atong girimit sa Economus. Salamat sa inyong kamanggihatagon. Ikatulo, naghahangyo gihapon kami sa inyong suporta sa ongoing repainting sa atong simbahan. Ikaapat, the city government of Mandaue through PESO office in coordination with the Department of Labor and Employment Region 7 and Department of Migrant Workers will conduct local and overseas job fair on August 17, 2024, Saturday at 8 a.m. to 5 p.m. at Mandaue City Sports and Cultural Complex, Centro, Mandaue City. Ikalima, adunay triduum masses alang sa Solemnity of Assumption of the Blessed Virgin Mary. Magsugod kini sa Agosto 12 hangtod sa 14, matag alas 5:30 sa hapon. Ang Fiesta Mass paghimuon karong Huwebes,
Agosto 15 alang sa alas 5:30 sa hapon. Ikaunom, ang Handmaids of the Lord usa ka family ministries sa Couples for Christ mupahigayon og Christian Life Program kon CLP. Kini pagasugdan sa usa ka orientation or session 1 karong adlaw, August 11, 2024 sa 1:30 sa hapon dito sa St. Anne Chapel, AS Fortuna, Bacilid, Mandaue City, atbang sa Honda Motors. Gidapit ang mga kababayan dinhi sa atong parokya nga mga byuda, mga bulag sa bana, mga asawa sa mga overseas contract workers, mga asawa kansang mga bana dili paandam nga mosulod ug usa ka renewal Christian community sama sa Couples for Christ, mga single parents o kahakadtong mga dalaga nga hamtong na ang panuigon. Ang maong seminar walay bayad. Katapusan, daghang salamat usab sa atong altar flower sponsors nga mao sila si Tony and Vita Veloso ug sa atong offerers ang Holy Name Society. Daghang kaayong salamat gikan sa the team of pastors. May mangnuan ko ni Father Animo Senior nga ipasulti daw ang GCash. So, kay murag di daw maklaro sa screen. So, ang GCash number sa atong parokya, ako ngalan, no? Father Dindo Yusores, 0939-8086561. Akong balikon para makonsensya mo. Ay, para mo tabangin mo. 0939-8086561. Akong balikon para mas makonsensya bagin mo. Dili para mas matabangin mo. 0939-8086561. I-play na ning video clip every time before the final blessing. Pero dili na ako magsulti, no? So this will end until the last mass, no? So kung kamo gamay rin yung nadala ron, kung hindi mo rin mo malangit, just send to the Zcash, no? But one day, maybe, no? Mablessingan mo, grasya, no? May numdum mo nga ni Ani Kurong Domingo ha, pwede ra, no? O pwede sa mo skip o paniod to ron, no? Yung isend Gcash. Bitaw na joke lang. But anyway, thank you kayo for your presence. Salamat. You've been giving more many times, I know. But this time you'll be giving for the church. Maghatag ka mo karon lahi, no? Sa simbahan yan, no? Mismo. So, salamat kayo yung tanan. Oh God bless. Kung wa gyud mo ka-memorize ato, nga wa mo kada sa inyong chiki karon, pwede raman ayari lang sa opisina, no? Ang iapas lang ninyo gani ang mga apas. Kaya di ilalim makarelate kay kaon ni Padre kay nakasuway po ko yung anak sa dito po kumasang bukid sa Guba. Uwaw ko di oy, abi na ko di uwaw. Uwaw ko pero pabaga na sa naong kay di bitaw ni para ako na gani. Pero numero uno nang nakatunan gyud dito. Di yun yung ma-discount ang kamanghihatagon sa tao. Katandog yung ikaw dito, hindi ka din ng tao eh. Marong magdi may mutang o di kahatag. Hinaot sa kong yung anak sa mo. Sige ha, apas lang ha, pwede rin na apas. Huwag mo na yung penalty. Bitaw joke. Labangan na to siya ha. Kaya kita raman gapo na. Manindog palihog. Ang Ginoo manaakan ninyo, Manausap kanimo, manalangin kaninyo ang Diyos nga makakagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dadrang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Palihog, ayaw kalimtin ninyo inyong mga butang.